Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Buset! Di ba kusog sa siyang papanagan? Oh, may kauban siyang backrider o may nagsigig pamusin ako! Karon lagid mo! Dili ko kamusibugan! Mayo kay kabisado na ako kinidapita. Anit naman duwa-duwa o pusil mga buanga mo! Kung dili gid ko ninyo lungan sa pagukod! O niya, o sa'y kaimtang ni mo karoon diya, ha, Glena? Okay na. Nalutsan na ako sila. Magsusi ko bahin ini. Manawag ko sa itong koneksyon, nga tiga Intel. Dako nga akong pagtuo nga taga-gobyerno to silang nigukod ako, Major. Magsusi lagi ko. Sige, bye. Mao kini, nakabati sa kinabuhi ni pinangita sa balawd. Naidagang kwarta, apan limitado ang mga lihok. Way himpit nga kagawasan. Bungag sa ilong, makilagot. Unya na lang yung kumugawas kay kanining kakawayan. Kung masiguro na nako nga safety nako. Mao ni diferensya sa akong sitwasyon karon. Gawa ni kagawasan mo gawas-gawas kay pinangita sa palawod. Hello. Ngano na nawag ka? Unsay tuyo ni mo? Gibantayan ti ka. Kung nahitabok pa nga giapiki pagit kanila, apil untak ko nga pinusili at itong mga tinugyanan sa balaod para panalipdan ka. Oh, Benjak, Kutob sa kung mahimo andam ko ikong panalipdan. pasalamatan ko ikaw ni Anang Bahina. Apan prangkahan lang tika. Dili na mahimong ikapalig ang kagahapon, Benjak. Maong karon pa lang, kalimti ang tanan mong mga tinguha. Nagmonitor ko sa update gikan sa kapulisan bay. Unya bay? Nasundan noon ta kuno ang motor nga gimaniho ni Miss Glena. Pero sakang dangugag gid kuno eh. Mobile ba, Sarge? O bay. Pero nagduda ko. Nagduda ko nga kipalihog ni Major Gaspar ang ilang sikretong koneksyon sa kapulisan. Gusto ka ba, Sarge? Mao ka na hinungdan kon nga nung lisod gyapon dakpon ang kago nga Major kung magburdo-burdo na din sa syudad. Tinuod ka na bay? Tungod sa mga hoodlums in uniform nga sikretong konektado sa Markang Dragon. Tude bay. Dito ko nagtambay sa Asiras, kadiyo tra kayo. Ug dito sa bilaran sa may kabik-bik ba? Katibik-bik ba? Dito dapit. Nagkita mi si Boy Bunog. Unya bay, Sarge? Nagbahad nga birahan ka kung iya kuno ka makitaan bay. Ano sa? Nagdumot siya nimo sa kamatayon ni alias Mulbog nga iyang mangod bay. Apil pa siya sa akong listahan sa mga bugtuunon, bay, Sarge. Kay kagaw sab siya nga angin ang wagtangon. Nabala ka ba ako? Nabla ka sa Nagpaminaw raman ko sa inyong ipinagsultihan ni Vice Sarge. Aliyah, Gisalig na lang na ako sa Ginoo ang tanan. kana ang labing maayo ni mong buhaton. Amping lagi ka nun ay ha? Kay dili sabi kahimuot sa kag ni Daddy kung may daotang mahitabo ni mo, Misael. Kanunay gyud ko magamping. Kay kinahanglan ka na akong protektahan karon
Gawa na si daddy nimo. Salamat. I love you, Aliyah. I love you more, Miss El. Abi ni mo na. Malipayon. Kaayo ko basta makakita ko ni mo, Bay Sarge. Ano, saan naman sa kain ng butiyang? Bay Sarge, oy. May pagkaon na, gigutom ko eh. Ay, oo, lutuan di ka. Buhat lamang ha. Kay lutuan di ka og lami, unya pa imong ta kag beer. Palitan ta ka. Ay, kana na, murag okay kinam giingundan. Day butiyang. Sige ha. Lutuan di ka unya, nya palitan ta kag beer, okay? Muinom ka magkaha, Bay Sarge. Oh, di man na mo inom si Bay Misael. Kita lang dua magtagitagay, day butiyang. Sige! O sige, buhatan ng duha diha sa luyo. Nagkasinabot sila si Bay Sarge o ng butyang. Nagtagay-tagay og beer. Mao pa? Ato na pasagdan ang duha. Mas may hinoon nga nagkasuod. Mao bitaw. Kurang kaurot ni upat ka butilya sa beer. Nga dagko, day butiyang. Gambar mo mag-inom, day. Ay, ning tilaw naman ko ha. Dili magit ako pala inom, Bay Sarge, oy. Lagod ka, day. Ini mo, day butiyang. Ay, oo, oy. Naunsa ka man. Karoon ba ko? Puwa-puwa mas dili ng aping ni mo. Indot kayong tanaw no, pahiyom ka. Ala, Bay Sarge, what, oy. Kaniduta ba ni anang paminawon, oy. Namdi ka kandiis, oh. Induta sup-supon kandiis. Day butiyang. Pagtarong, oy. Hala, oy. Kigakos mo ko ni mo. Hala, kalami, abang pamatiw na, Bay Sarge, oy. Isup-sup mo kandiis. Bay Sarge, Ay, kalami mo kandiis. Ay, sup-supon sa kunin mong lips. kalami mo ko di ani sup-supo. Anong karoon pa ang kakita ni mong kanindot, day butiyang. Abot lamang ni mo, Bay Sarge, ganong karon lamang. Buon tani ha? Ani mong rilo. Rilo di ay, hala, oy. Buon tani mong rilo kay sa gabal kayo ha? Asta ni mo sa nina. Sige na gini. Katay-patay pa ka, wala para kong pasuway na nabuhat para ba? Oh, tinuod ka, day butiyang, ha? V pa ka, V? V pa, oy. Vegetarian. Ay, oo. First time pa nini mo karon ha? Oo, lagi. Wala pa man ako makasulay na nabuhata. Ako'y bahala ni mo, day butiyang. Ipatagamtam ko ni mo ang kanindot sa langit. Ako ka, day butiyang. Ako ka. Ala, asama ko. Bay Sarge. Nang butihang. Sa tagbalik, nagidahay naman ko ni mo. Hala. Akon mauna. Imuha kayong nag-uwang ako pagkababay. Bay Sarge. Kinuog ko. Unsa man taon yung pagkaunsa taon. Uy, nang butihang. Uy, alapantay ka gayon. Malupag ka kinini. Ay, ikaw ra ba yan kayo nakahilabot na ako, Bay Sarge? Batok na sakit sa akin. Day butihang. Sige, magkalikaw ka na, Glena. Kailangan kami og angay nga panagsultihan. Yan ang amang nga si Mancio. Okay, Major Gaspara. Ay pagkumpiyansa, ha? Kay mahimong usak ka sipyat mo lang sa kadalanan ng syudad. Masikop ka sa mga tigyanan sa balaod. Yan ang pangita ni mo. Salamat, Major. Kung dili siya makauli sa dakong kantidad sa kwarta nga gisud sa attache case, mas may pagtapuson ko na lang siya.
aksyon. Wa ko magkinahanglan og higala nga traidor. Sa imong una-una, dako kahag nahimong sa dako sa Marciano? Ha, Mansyo? Iko na. Malakasabot na ko. Mao ba? Lagi. Sa ato pa, nahibaw siya nga wa patya sa hitman ang bangag sa ilong nga pinsak. Lagi! Way hinungdan nga Marciano. Buringog yun og utok bisag unsaong tawhana. Lagi! Pues, mamatay siya! Oh, Mansyo. Lagi, nakasabot lagi ko. Kinahanglan na makuhang patay kitong bangag sa ilong nga Marciano. Ayun ko, ikahuli ni mo, Daglin, ha? Kaya ang ka ron. Huwag niya may buwigin sa naglungka manimbay. Kuwang pang ibayad na itong kwartaha ang imong kinabuhi, mamita. Maluoy ka. Ayaw takot saan, tay. Nakailan na yun ka na ako, Daglina. Nakailan na yun ka na ako. Ayaw ko tiuni. Ano yun ko nita ni mga pistula na yun. 13 milyones? Yan, ora kaayong nahanaw din ni Sud sa imong Pinoy-anan? Wala kita ako may bawagin sa nagkawatan. Mamita! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.